Sa ngalan sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Banaw sa kanin. May suon ba ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong mga pahanungdan. Ug aron mahimo kitang takos sa paghalad, ato karon hinursulan ang ato nga sala. Isugid ko ang ako kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayon ka man, kinig alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangala ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong ipaabot, ipakanaon mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato nga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot kang Kristo imong anak. Sa iyang pag-abot ug pagsangpit, hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw ug nagampo ug nagadayeg kaniya nga malipayon. Kinaamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Manglingkod palihog. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan manungas kita sa bukid sa Ginoo ngadto sa templo sa Dios ni Israel aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro. Ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Hakob, ngari manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong mga gangan. O
mga na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog sa ka syudad nga gipundok sa kahiusan ngadto kaniyan nanungas ang mga tribu sa Ginoo. Nalipay ako maging nan ako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Hindi akan niya gipabaro ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako maging nanako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulampo sunta silang nga naigugma kanimo. Magari untang kalinaw sulod sa imong mga parin. Ang kausuwagan diya sa imong kabalayan. Nalipay ako maging nanako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugong o mga higala, muingon ako ang kalinaw manakan ninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Diyos, mag-ampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako ingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Malindog palihog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atuas akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Sa Jesus miingon, "Muadto ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayo lang pag-adto, sir.
Kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw nga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa baglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, moari siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat o bisan unsa, mubuhat siya. Natingala sa Jesus sa iyang pagabati ni ini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako ni ini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon may gabi na itong tanan. Kining bahina sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 8, chapter 8, verses 5 to 11. Mao ni sagad gamito namo panahon sa anointing of the sick, no, paghilog sa mga masakiton. No, karon maigsoon mao sa kini ang ato ang usa sa mga biblical foundation o reference nato magkumahisgot ta og intercessory prayer. Kitang mga Katoliko mituo kita bahin ni intercessory prayer. Kana bang sama nimo na ay kay silingan nga naay nagmasakiton niya ikaw padung kag mosimba niya ingnon ka palihog ko giapil ngadto sa pagsimba iampo kining akong igsuon nga masakiton. Ingon yun ana, no? Kami sa mga pari daghan kaayo, Padre, mahimo ba iapil nimo sa imong pag-ampo ang akong mga ginikanan nga masakiton? So ingon ini mo ni atong gibasihan kay sa Ebanghelyo karon nindot kaayo ang kapitan o opisyal nga Romanhon, dili Hudiyo. Niya, nihangyo sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang ipangayo, dili alang sa iyang pamilya, iyang anak o ginikanan, kunili alang sa iyang sulugoon. So alang unta, sa uban, wala kay bili nila ang sulugoon. Pero kining opisyal nga Romanhon, makitawhanon, iyang pinangga ang iyang sulugoon. Mao nga iyang gitabangan nga maayo unta. Siguro dako ni siya og sakit kay matud pa naghigda didto sa balay. Ako sad karon no nasagunson sa kog duaw maigsuon sa tsungwa sa duaw sa maigsuon nga masakiton nya karong adlaw ang atong dunay emergency na hitabo sa atong usa sa masakop sa dinhi sa ato sa cathedral nga nagmasakiton no ato sang gihilugan. Dunay mga sakit nga maayo sa matambal. Apan dunay say masakit nga bisan unsa pa ka mainlaki sa doktor, bisag unsa pa ka isog sa tambal, di gyud maayo. No? Naginahanglan og milagro. So kini karon usa ka dako milagro ang gihimo sa Ginoo. Di na to ma-imagine no, ang kalipay sa masakiton o sa iyang agalon nga usa ka opisyal na Romanhon. Diba kita usab kung maayo atong higala o kita mismo maayo gikan sa bugat nga sakit mubati juga og kalipay. Ako personally nakaagi ko og hapit mamatay no, nasakit ko stress related nga sakit. Hangtod karon daghan kayo mga tumahon, no, mga maintenance. Kaya lagi, kung gusto pa ta ma-extend ang kinabuhi, kinahanglan mo palit yun ta sa tambal. Atong tumahon ang tambal. Kaya kung dili sa mutaas ng kinabuhi. Well, may suon. Usa sa punto din nga atong mapupo, mao
nga ang kaluoy sa Ginoo alang sa tanan. Matud pa bitaw sa unang pagbasa nga inigabot sa Ginoo, undangon niya no wala na'y gubat. Magdala sa og kalinaw. So adunay conversion nga may tabo sa makasing-kasing sa tao. Dili na maghimo og mahinagiban ang mga tao. Imbes espada, himuon nila og guna or taming, himuon nila og tumoy sa pangdaro. Now, ang pag-ayo sa masakiton nagpadayag sa kaluoy sa Ginoo. Nya ang iyang kaluoy dili sa usa ka Hudiyo, kundi sa usa ka dayo. No, ang mihangyo kaniya dili Hudiyo sa ka Romanhon. O tingali ang iyang sakop dili sad Hudiyo. Mga gipadayag sa Ginoo sa katupusang bahin nga kung ang tao dunay pagtuo bisan sa Dios, makaambit yun siya sa kaluoy, makaambit siya sa gugma sa Ginoo, makaambit siya sa kaluwasan. Mga kini mao ang maayong balita alang sa katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ang kaluoy sa Dios alang sa tanan, no, tanan lakip na sa wala makaila sa Ginoo apan naglaom og nagtuo sa usa ka Dios nga maayo. Mga migsoon, hinaut kita mahimo usab nga instrumento alang sa kayuhan sa uban. Instrumento dili lang sa masakiton sa lawas. Ilabi na kadtong wala na gyud mangumpisal. Karon niata sa unang semana sa Advento, nangandam kita pagsaulog sa unang pag-abot sa atong manunubos. At the same time, nangandam kita sa pagbalik ni Kristo atong Ginoo. O usa sa labing maninot nga pagpangandam, mao ang paghinlo sa atong kalag, pagpangumpisal, pagpasaylo sa mga tao na kasala kanato, or kita mismo mga pasaylo ngadto sa atong isikatawo. Mga anak, pangayo mong pasaylo sa inyong ginikanan. Ayaw huwata ang ginikanan mo'y mga pasaylo kaninyo. Bisan pa man tingali kung para niyo nakasala inyong ginikanan, pero ang anak maoy magpaubos mga pasaylo sa iyang ginikanan. So ni ang nindot kayo nga gasa ikahatag nato, ginikanan, pasayloa ang imong anak na nakasala. Wag kuha ato ang imong panghimaraot. No, nang himaraot ka nga wa na ko'y anak, bahalag mamatay ka, bisag asa ka, tangtanga na, kuha na, kay dili na iya sa Ginoo. Aron makabot ang kaayuhan sa lawas o kalag, maayo kita ang atong lawas o kalag, ihatag ang pag-ampo, ang pasaylo. Kay ang Dios mao kini mianhi siya dili aron pagtunglo kanato. Mianhi siya aron pag-ayo dili lang sa atong lawas kundi labi na sa atong kalag aron malipayon kita nga moambit sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagsulod ning panahon sa Adbyento, sa kinasingkasing mag-ampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, moingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangalaga diha sa simbahan, madala unta nila ang kahayag sa Ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga mapakita nato ngadto kanila nga nang ginahanglan ang samang gugma o kaluoy nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon alang sa iyang sulugoon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga masabtan og madawat nato sila nga lahi sa atong kaliwat, kultura o relihiyon. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan dunggang among mga pagampo. Nga ang mga idaran, ang mga nagbingaw o ang mga masakiton, mahupay sa Diyos nung gugma diha sa ilang mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga imuuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga ang mga matuuhon nga mihalina makahimamat sa Ginoo nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Amahan dungga ang among mapagampo uban sa pagsalig ni ini kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagdayon ka Diyos, amahalagi lon, nigkasana mo, mga masalay pon, ang panubino, abot sa yutam, ginamasak lamot sa tao. Ang panubino nga abot sa yuta, ginamasak lamot sa tao. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagam sa tanan. Dawaton mo ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig sa imaya sa ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibuning nga santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga magihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimong ta alang kanamo nga pasalig sa gante sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay, ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit, pinaagi na Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos, aron pakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Og busa uban sa maanghel sa langit nagasangyaw kami sa himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahit tahasan. Daigong ang nakaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana,
Santos nga ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu ang pagsantos mga gasa, ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ninay ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyo pausab. Mihatag ini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron naman sala mapasaylo buhat kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalikan eh. Aron mahandom sa kamatayon o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, linimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, ni Meldefil og Ruben yang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, ilabi na si San Vitalis nga among patron. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo kahimayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gituluan kita pagsangpit kanunay sa atong langitong amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang hingarian, nagahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan,
o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa ganturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita ang timaan sa atong pananigsunay, panagdait manaa kaninyo. Pero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Kudero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Kuhudero sa Diyos nga nagawang sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo apan pamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita, magpulos una kanamo Ginoo ang kanuna namong pagkalawat. Pinaagi ni ini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa pahigugma sa mabutang nga langitnon ug tunhay. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, darang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Dios.